Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Wala madugay, nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog, "Bulahan ka sa tanang mga babaye. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo." Unya miingon si Maria, "Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tao motawag kanakog bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga way dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinomdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan." Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Karong panahona, kung naay usa ka tawo nga daygon tungod sa iyang mga nakabot nga kalampusan, ang kasagaran gyud nga itubag, "Salamat," di ba? Bisag ako, gidayeg ko ninyo. Bakakon. Matubagin nato, "Salamat ka na lasang tinuod ay sanang eh, sagutay gwapo nga wa man ko kasuway ana to batanon pa kung ginganlan ko gwapo karon na noong hapit na matapos." Ay, grabe sa ninyo kabakakon oy. Ang ko salamat gyud mo, salamat, thank you ana kita. Si Maria lahi kayo. Pagingon, pagdaig, "Bulahan kas tanang babae. Ikaw ang inahan sa manunubos. Purting lipaya nako hastang akong anak gadiasod sa akong tiyan miulpot sa kalipay. Pagkabulahan gid nimo." Ana, unsay tubag ni Maria? Na, tanawag unsay una niyang gisulti. "Nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo." Wa mo ka, G? Inig daig nga rin niya, daigon siya, ang iya sang kasing-kasing, wa mag kana gumingon salamat sa to pag-iangko nimo ang pagdaig. Pero si Maria, iyang ipasa sa Ginoo. Ipasa niya. Nga naman, kay siya usa lang ka sulugoon. Dili gyud mo angkon si Maria nga siya mo'y angayng daygon. Kung dili ang Ginoo nga nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Mao na siya ang nagsugo og nagbuhat diha kaniya. Karon, og naa kay balay rong dako, kinsa may nagbuhat anang imong balay? Og ikaw, liwat kang Maria, moingon jud ka, "Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo kay gisugo ko niya pagbuhat aning balay." Di ba? Di ka magsigdayeg, "Ako ng balay," nya imo ding kuralon, "No trespassing, private property." No, imo na na, private property naman. Pero kinsa may nagbuhat diha nimo? Kinsa may naghatag nimo og kahigayunan nga makabuhat ka? Kinsa may nagbubo nimo sa mga grasya aron ka makabuhat ana? Di ba ang Ginoo? Nganong giangkon man nimo? Mao na si Maria, wa gyud matintal sa yawa. Kining gihisgutan sa unang pagbasa nga dunay babae nga nagmabdos nya giatangan sa dragon. Ang dragon gusto nang mo patay niya og sa bata nga iyang ianak, si Maria ni. Nya ang dragon mao ang yawa. Kining yawa kusog kay ni mangangkon nga siya tag-iya, hasta gud langit iyang angkonon. Mao na naadto na noon siya sa impierno. Kanang kusog kay mangangkon nga ako ni yawan o na gipuy-an na si yawa. Kinsa dinhi ang kusog kay mangangkon nga iyang balay, iyang asawa, iyang bana, iyang anak? Taas sa kamot. Kanang mangangkon gyud ba? Pulos-pulos mo bakakon. Kusog kay mo mangangkon, "Ay, nganong imo nang gibunog akong anak, akong anak?" Si Maria, sa dihang gibunog og maayo ang iyang anak, wa siya moangkon nga ako ning anak. Unsa man, anak nis Ginoo, kinsa man kung mubabag sa iyang kamatayon nga anak man siya sa Ginoo. Kung gusto pa gyud sa Ginoo nga kaning anaka dili ni mamatay, di gid ni mahitabo. Mo na si Maria, igo rang mihilak kay nahigugma man siya sa Ginoo, pero nagbarog ra siya didto, wa gyud masuko sa nagbunog sa iyang anak og nagbitay sa krus. Nga naman, wa man siya mangangkon. Na, kinsa nyo dinhi ang wa moangkon sa iyang naong nga imo nang naong? Sige, taas ang kamot. Uy, daghan kay nato mangangkon gyud naong. Mao na magsinawayay tas atong naong hasta pari sawayon pa. Ah, karon iguman aning misa na magi manaway ani ba? Siya na, as father ba, sige hisgot anang naong, mura sag unsay naong. Nganong magsinawayay man ta sa atong naong? Kita day gabuhat ani? Ang Ginoo, ang sana ang imong ginikanan mo'y nagbuhat anang imong naong? Nganong imo man ang giusab? Wa ka kauyon sa nagbuhat ana? Nya karon kay imo na nang giusab, imo na nang gipaputi, imo na nang gibadlisan, imo na nang gipariban imong buhok, imo na nang gipakuluran nga ikaw-ikaw na, imo na nang gipatatuan, imo na nang giaryusan, hastang ilong aryusan, hasta dila aryusan, ambot og unsa pay giaryusan. Niyang ko na karon nga ikaw na tagiya na. Ha? Yawa ka. Giyawaan ka kay nangangko na ka. Si Maria, niingon ra gid siya, "Nahinumdom kanako ang Dios nga makagagahom sa tanan, nahinumdom kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Karon ang mga tao mutawag kanako og bulahan." Oh, iya sa nang giangkon tungod sa mga dagkong butang nga gihimo sa Dios dinhi kanako. Naabot tayo niingon ako, "Bray, akong kaubang pari ba, bay, tang surtihan nimo no, taliwa sa pandemic, nakahimo kag project nga dako kay tanan. Nya karon gihangyo pagyud ka ni Monsignor Ruben Labaho nga atong Vicar General nga motabang og himo anang kapilya sa kapilinha. Di na makaya nako bayoy, problema ang kong parokya nya napagitay pangitaunon nga 30 million para sa lain, di madana oy. Nya ikaw sugot sa gano." Ingon sa ko, "Sulugoon raman kong Monsignor Ruben, bay." Nya kana si Monsignor Ruben, sulugoon ra man ang Archbishop Palma. Archbishop Palma, sulugoon ra man sa nas Ginoo, kinsa man kong mubalibad. Siya, asa man kag kwarta? Nako, wa ako'y kwarta. Kabus ra man ko nga sulugoon. Ang nanimba maoy muhatag. Ang nanimba. Unsaon ninyo di mo muhatag? Ako diay muhatag dito anang 30 million. 29 million 500,000. Kamo mo ihatag. Nya kinsa man si tagiya ng inyong kwarta nga ihatag diri? Kamo diay. Gisugo ra sad mo sa Ginoo pagkupot ana para sa iyang plano. Nya karon kay ang atong diocese na may plano nga magtukod og Kapilinha de Fatima didto sa Takop, San Remigio. Replika, ikaupat nga replika sa tibuok kalibutan sa Our Lady of Fatima Kapilinha didto sa Cuba de area sana Portugal. Mutabang mo himo ani, dili? Oh, hatag, palit din mo sa atong slot. Gisugdan ni natog announce atong Domingo nya buot natong hatagan si Maria sa atong birthday gift nga imbis mga rosas, mga card ang atong ihatag mao ang pagtukod sa kapilinha. Mamalitag tag 1,000 per slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance. Muhatag ta niya og birthday gift gikan sa atong kasing-kasing kay mga sulugoon tas Ginoo sama niya. Dili kitay tag-iya sa atong gihatag, gasa sa nas Ginoo nato. We are only acting anang atong tema karon nga gifted to give. Ug usa ni anang atong giftedness mao ang kwarta. So bulahan kadtong mopalit. Ang way ikapalit kay tinuod sa gyung way ikapalit, luhod mo og ampo ni Maria, Mother Mary, bendisyoni ang tanang namalit. Tagai og healing and deliverance kaming tanan apil nang wa mo palit. Pero kadtong gasigig yubit, gasigig saway, ipa-COVID. Di ta joke. Ayaw, ayaw, ayaw na, ayaw ha. Iris to, iris. Sayop to, sayop. Ingna, luwasa gyapon sila. Apil gyapon sa healing and deliverance. Ah, na siya. Kamo sa no, kadto ba inyong timan-an ba na? Nya pasalamat ta nga gikan atong Domingo, katawanan kay tanan, pagka-Lunes duna na tay nadawat nga 11 ka buok ni palit, nahalinan tag 11 ka buok. Pero karon ang atong halin as of yesterday ning abot na og 1,066 slots. Ah, pakpak. Doon na labing minus 1,066 ka mga nipalit tungod kay nihatag na sila sa ilang birthday gift ni Mama Mary. Kini siya muingon bata pagkabulahan, dili sundo na to si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong magbubuhat. Ana. Sa ikaduhang pagbasa, miingon dire nga si Kristo nakabuntog sa kamatayon ug kinsa tong mahiusa ni Kristo makabuntog sa iyang kaugalingong kamatayon. Pasabot ba nga dili mamatay? Giunsa man pagbuntog ni Kristo ang kamatayon nga mao iyang katapusang kaaway? Giunsa man? Gihigugma niya ang pagpakamatay. Kana bitang kaaway, ingos Kristo unsaon pagbuntog, ingon siya, "Love your enemies." Usbawi, kusga? Oh, kanang kaaway makahadlok man gyud nimo, makapakulba man nimo, makaparatol. Wa roy pinaka makaparatol nato kining COVID. Sige na, "I love COVID." Na, ina, ina. Ikaw ayaw sa paduroy, padir ba, padir, ana. Bitaw, I love COVID. Nga naman, kay ang COVID mopatay. Higugmaon nato ang kamatayon, mga igsoon. Kay ang ato ganing Ginoo na higugma man ganis kamatayon, kita na ba nooy magdumot sa kamatayon? Higugmaa, mabuntog na nimo. Ma-relax ka. Dili day mo relax sa inyong gihigugma. Ay, lingi ako no na imong tupad. Relax ka, dili? Relax ka nga nagkatupad mo, labi na gyud magsige na rog ubo. Relax ka. Og relax gani ka, congratulations. Ma-relax ta. Nya kung ma-relax na gani ta, kanang di ta magkaratol-ratol, dili ta mabuntog. Di ta mabuntog. Pero magratol-ratol gani ka, mabuntog gyud ka. Nga naman, di na makakapanghunahunag maayo, di na man nimo magamit ang imong mga kusog o ang imong gahom, kay naratol man ka. Mura bag istoryang papa ba, nga naa kuno to'y tao nga daghan kay armas, napay machine gun, napay Armalite, napay 45. Giistoryahan mi ani, ako mga 6 anyos tingay ko ato nakabati, ingos papa, purtig yung daghanag armas. Sus, ang iyang silingan, sulngon bitaw siya, gadag sundang, purting isuga, ni ambak sa bintana, ay, gibiyaan tadang armas. Naku, ngano ni ambak man to siya, pa, girakrakan pa to niya sa machine gun, paingos papa, talawan man. Mao na. Mabuntog yun. Si Maria wa mabuntog oy. Sa diyang gikulatag may iyang anak, ni barog radias tiilan sa krus. Ningon des Maria, ay kabalaka dong, musaka ka sa imong trono ug maghari ka didto. Nya ningon sa Kristo, unya ikaw ana. Tubag sa Maria sa tubag sa atong salmo. Unsa man to'y tubag sa atong salmo karon? Nagabarog ang rayna diha sa iyang tuo, dinayanan og bulawan. Eh siya, barog barog sa dito sa imong trono dong, kay ako sad mo barog sa niya ako sa imong tuo, dinayanan og bulawan. Ingon des Jesus, ah, sige, pabilin sa kadiha sa akong disipulo ha, tudloin na sila sa imong kinaiya nga dili mahadlok mamatay sama aning akong gibuhat. Tudloi sila. Motong nipuyo si Maria tipon sa mga apostoles. Nya karon kamo, musunod mo style ni Maria. Gusto sad mong mubarog didto sa kilid sa trono sa Dios didto sa langit. Gusto dili? Kamatay na. Higugmaa ang kamatayon. Nya kana ra bang taong mahigugmas kamatayon? Di gid na kabuhat og sala. Oh, panalitan asawa, kulatahos bana, di gyud masuko. Ngano man, maingon din siya, niya nang akong gihigugma, piti-piti na akong naong. Oh, ha? Di ba? Sayon ra kayo. Nya, kawaton imong butang, kawaton, wa na mo'y kwarta, wa na mo'y kapalit bugas, maingon ra ka, "Salamat Lord, ni anag yung akong gihigugma." Ah, na, di na nidang tagdugay, patay gini, way kaon. Nya, lisod na ka ginhawa, ikag ubo, taas ka imong hilanat, ika, "Welcome to the club. Mauna ning akong gihigugma. Lingkod na gyud karon, mubarog na gyud karon ani sa trono sa kiliran sa akong Ginoo og sa mahal nga Birhen. Ala, ka-excited nako magkita na gyud mi." Nya muhunghong ning yawa, "Mahimpirno ka." Nya may kaadili ay kay gasunod gud ko niya. Ana, di ba? Ah, wa man mo madasig, sige manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.